Levitico Kapitulo 3. Mga halad sa pakigdait. Kung ang iyang halad mao ang mga halad sa pakigdait, kung siya magahalad gikan sa panon sa mga arka, bisan laki kun bayi, mao'y gahalad niya ang walay ikasaway sa atubangan ni Jehovah. 2. Ug ang iyang kamot igabutang niya sa ibabaw sa ulo sa iyang halad, ug pagapatyo niya kana didto sa pultahan sa balong-balong nga pagatiguman, ug ang mga saserdote nga mga anak nga lalaki ni Aaron magasablig sa dugo libot sa ibabaw sa halaran. 3. Ug magahalad siya gikan sa mga halad sa pakigdait, usa ka halad nga hinimo pinaagi sa kalayo alang kang Jehovah, ang tambok nga nagaputos sa mga tinai, ug ang tanan nga tambok nga anaa sa mga tinai, ug ang tanan nga tambok nga anaa sa ibabaw sa sulod sa lawas. 4. Ug ang duruha ka amimislon, ug ang tambok nga anaa sa ibabaw nila, ug sa ibabaw sa mga taludtod, ug sa habol-habol sa atay, nga uban sa mga amimislon, pagakuhaan niya. 5. Ug ang mga anak nga lalaki ni Aaron, magasunog niini ibabaw sa halaran sa halad nga sinunog, nga anaa ibabaw sa sugnod nga anaa sa ibabaw sa kalayo. Kini mao ang halad nga hinimo pinaagi sa kalayo, sa usa ka kahumot alang kang Jehovah. 6. Apan kung ang iyang halad nga sa halad sa pakigdait alang kang Jehovah, kinuha sa panon sa kahayupan, bisan laki kun bayi, igahalad kini niya nga walay ikasaway. 7. Kung siya magahalad og nating karnero alang sa iyang halad, igahalad kini niya sa tubangan ni Jehovah. 8. Og igabutang niya ang iyang kamot sa ibabaw sa ulo sa iyang halad, ug kini pagapatyo niya sa atubangan sa balong-balong nga pagatiguman, ug ang mga anak nga lalaki ni Aaron magasablig sa dugo niini libot sa ibabaw sa halaran. 9. O gikan sa halad sa mga halad sa pakigdait, magahalad siya sa halad nga hinimo pinaagi sa kalayo alang kang Jehovah. Ang tambok niini, ang tibuok ikog nga matambok, pagkakuhaon niya sa gamot sa taludtod, ug ang tambok nga nagaputos sa mga tinai, ug ang tanan nga tambok nga naa sa sulod sa lawas. 10. Ingon usab ang duruha ka amimislon, ug ang tambok nga naa sa ibabaw nila, ug ang anaa sa ibabaw sa mga taludtod, ug ang habol-habol sa ibabaw sa atay, nga uban sa mga amimislon pagakuhaon niya. 11. Ug ang saserdote magasunod niini sa ibabaw sa halaran. Kalanon kini nga hinalad nga hinimo pinaagi sa kalayo alang kang Jehovah. 12. Ug kung kanding ang iyang halad, nan igahalad niya kini sa atubangan ni Jehovah. 13. Ug igabutang niya ang iyang kamot sa ibabaw sa ulo niini, ug pagapatyo niya kini sa atubangan sa balong-balong nga pagatiguman, ug ang mga anak nga lalaki ni Aaron magasablig sa iyang dugo libot sa ibabaw sa halaran. 14. Ug magahalad siya gikan niini sa iyang halad nga mao ang halad nga hinimo sa kalayo alang kang Jehovah, ug ang tambok nga nagaputos sa mga tinai, ug ang tanan nga tambok nga anaa sa sulod sa lawas. 15. Ug ang duruha ka amimislon, ug ang tambok nga anaa sa ibabaw nila, ug ang anaa sa ibabaw sa mga taludtod, ug ang habol-habol
sa atay uban ang mga amimislon pagakuhaon niya. 16. Ug ang saserdote magasunod niini sa ibabaw sa halaran, kini mao ang kalanon sa halad nga hinalad nga pinaagi sa kalayo, ingon nga usa ka kahumot alang kang Jehova. Ang tanan nga tambok iya ni Jehova. 17. Kini maoy tulumanon nga dayon sa inyong mga kaliwatan sa tanan ninyo nga mga puloy-anan aron walay tambok bisan dugo nga pagakan-on ninyo.